Bueno, mangigala mga kasama. Ato magtutampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Picto. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtutampo si Picto. Ginaingon, ang tao masayop man gyud kay dili kini perpekto. Ako mo angkon kong nakasako. Pero milabay naman sa to ug nag-usab nako. Og nganong problema yabak kay ako palakit mo. Adong do, uslan mang nias nanik natubag na. Aro maburo pagkitito yung ano. Tumis nanik kita rin. Ingkon lang ni anik kay murag maurag yapon nga gitason. Sige lang ni. Karga. Bago na pagkikituhod. Karga dong. Pagkalami, pagkahumut, pagkahapsay sa iyang buhok. Kung hikapon, murag mamon, danlog-danlog, labi nag-iyang sudlayon. Pagkasinaw, pagkahamis, sa kang inday nakutis. Iyang ilong, pagkaberilong, mga mata murag mutya nga tanawon. Pasilan inday kung magukat, magtumbakog dakong baka. Kung hilipag yun ni matagbaw, magtumbakog dakong kabaw. Pagkahuman sa atong kasal, magbantilil na yun kita og pandisal. Kay ang kabaw og ang baka, patindugong taog kabay antang duha. Pasilan inday kung ako ka, magtumbakog dakong baka. Kung dili pa gani matagbaw, magtumbakog dakong kabaw. Pagkahuman sa atong kasal, magbantinil dayon kita og pandisal. Kay ang kabaw ug ang baka, patindugong taog kabay antang duha. Patindugong taog kabay antang duha. Ole! Kira kong balang taas kayo sa lingon pre. Kabiliban ako ni mo eh. No. Yung ka nausap na. Unsa man? Wa man lagi mausap. Maura man gyapon lagi. Nga akong binuhatan mo no sa pre, dili sama kaya to pero nga ako bilidad maor gyapon. Iskot, diha ko bilib mo pre. Diha ko bilib mo pre. Ano ba? Mutuog ko kanang ang tanang tao do na gyoy panahon sa pag-usap. Ikaw, nausap na ka? Ha? So kapag Wa. kamatay si mo asawa, gipulihan mo di sa isa. Wa. Uli klaro usap. Wa ko na usap pre. Ah, wa ka na usap? Mi usap mi sobra. Sobra. Ano yung sobrawan? Nasakpan ko sa karaan akong uyab sa una. Ha? Unya, mi usap pa man ko. Di sobra gid ka. May Sobra. usod bang ka? Usap ba? Makakindot may tao di mo eh. Grabe kay ko sa una pre eh. Babae ako sa nakidak man. Kidata rin ko sa ilong ha. Sugot na eh. Data rin nung eh. Waki berse. Waki berse. Data sa ilong eh. Pagupuhan eh. Ay. Iyawan mo bro eh. Nya kidata mo ilong babae ha. Ya pre. Awa na. Daog buga na. Grabe kay ko sa una. Sabi ninyo pre, anak yun ni. Anak mo yun ni. Sa mga ulitaw pa ang mga lalaki, ang una nilang tanawon sa mga babae, 30% na nila snaong, ha? O tanaw sila snaong. 20% anak tanaw sa dughan. 25% sa lawas. Unya, ang sobra sa percent pre, na sa babae pre, kanang mo total 100%. Tanan, mauna diya yung tanawon. Tinuod yun na pre. Oh, tinuod na. Pero malaki nga minyo, karon klaro kayo nga 100%. Grabe. Oh, tinoda pre. 100% ang ilang pagtanaw sa babae, ha? Sus, no ko. Oo, 100%. Labi na sa imong asawa, 100% ha? Ako na. Oo. Karuan lagi porsyento. Wala ka patay naman kung asawa ko niya. Patay diya ito? Oo, patay sakto diya. naman. Sakto. Ay, ikaw ba? Ang kanang imong gipulir mo 16 anyos. Ha? Pulihan ko ba kaniya akong asawa sa 16 anyos. Ayo, pre, kimalkan si pre, patay, pre. Nakas mari, pre. Nakas mari. Bangas ka. Lalan, kita. Ay. Kita datang ke ilong pre.
Sabi niya mo, pre, mo di tinuod. 100% na sila mo tanaw. Kung naabay lang asawa, kung may babae mo ang kita. Ingon na anak di ay na. Apa? Patay, pre. Nakasmali, pre. Nakasmali. Relax lang, pre, relax. Relax ang dunat panik, pre. Ano, panik ko taon, bida. Nagkurog na dre, dunat panik, madapring panik na. Sa basta ka mo yung magstorya no? Kidot ni, pre. Ha. Sige. Storya mo dagmaayo kay maminaw ko. Ako anday ka na. Sus. Istorbo. Istorbo tani. Istorbo. Istorbo. Paris ba mo da pakungong kurang oni. Istorbo Sa istorbot, unsa istorbot? taon nga mo Ang binutbot ba? Bantay bitaw binutbot di ay ha. Oh. Binutbot na kay human naman. Kahit abo naman. Okay. Pero usba niya na ninyo ha. Aron paksit mos inyong mga asawa. Mari. Ikaw ba? Sige ka kuyog-kuyog anang kumpare ni mga dukirok kay mo pulos. Taka mo na siya. Bitaw. Dukirok taon, taka ka na. Taka, uing na lang. Katos Pedro, kaila kay kuadto. Pagka may gamay lang to pero dako kay tugkuan. Nakikap ka? Sagot sa. Dako tug puruhan nga mangita og laing babae kay dali kay to maibog. Ay, sos, naon sabi ka ay. Hala, sorry, isip mo na. Ang sama siya nga, nung mag-ano, magkitaw na siya, trawa. Nya. Ano ako maingon nimo? Ari mo ka mangutanan ako naunsa na. Ako nagbantay niya. Ay, kanya- Pangutan ari to aron maklaro. Doon lang ako, kadiyot ha. Reshot, sama ka. Ano ka din eh? Mura mo kag... Uy, naunsa ka ay. Sila Greg, pre. Sila Greg. Lagring, imong asawa ka naman. Oh, pre. Ano lagi? Naunsa sa lagring? What happened to lagring ha? Pre. May pass away na siya, pre. Ha? Pero di pa sa uyo, di pa sa out. Naunsa ka, busa niya. Biyahan ka ha? Biyahan lang ha? Dapat ito ay. Busa uyo man. Di, labay na. Kauwa man ang tawag kag sabot. Pre. Kadiyot ako. Naunsa mo di ba sawahan? Naunsa? Doon, pre. Giatake, pre. Unya, may sakit mangguto siya sa atay. Ambot, naglibog ko unsay iyang namatiyan. Atake ba og sakit ba sa atay? Lumano tabi. Ay, kalibog. Importante. Namatay yung asawa. O lagi, pre. Luya, bitaw na. Confidence. Condolence, pre. Condolence, pre. Salamat, pre. Pakauwa lang juang kanahan ako eh. Pre short, ikaw na lang sabot aning pikto ha. Pasensya nagi kaayo. Okay, Ramar. Mobil na niya lang mi sa haya pre ha. Ay, di na ganahanlan, mare. Ngano man pre? Kinang, marinate naman siya. Pre, Pikto tana. Tara, pre. Sige, pre. Ari na sa may, pre. Sige, pre. Pagaling lang to, pre. Don't trip. See you next time, pre. Recorded by X Thunder Gaming. Ano ka gani? Ikaw ba? Ano ka gani na, ha? Sige mo nagpamaraw. Pataka kalagsulti, confidence, condolence. Ako ito itong gibawi. Ay, Libot ko na. sayo kakadaan. Oh, lagi. Condolence mo na ito. Nga, stanto na ako parikamot nga di mo sipiat. Sipiat ko yun. Sa'yo ko yun ko. Bakay. Ato namatay na asawa ni Pari Binok, no? Nya akong giingnan og congratulations. Mamatyan na, imo pag ni-congratulate. Condolence mo nga na, no? Inahapit. Mo na diha, maghinambog pa mag-English bisag. Ay, bisag na ukayan lang yung English. Ay, day, kanang saon man ako build up ning ako ang English version. Ha? Ang saon din ako, day? Ha? Dili man sigig English gugugod. Mao gani, ngano mag-English man sa kadiha unsa ka Amerikano ka? Day, kuan. Ayaw na anak pikto, uy, katawan kas mga tao, anak mo. Kana lang kung binisaya good. Ngano di mo binisaya kalisod kayo? No, about ka day. Nag-try my best na lang. Hilom na, try my best. Kaon dito, gutom ba nang imo? Oh. Okay. Uy, Madonna, Oh, nay. kanang imong bana, usa man na siya. Nagtinarong man ka na siya. Wa naman ka na siya magbinuang. Nay, nagtuo ko nga bisag mo ingon pa na siya nga magbinuutan siya, di na siya mamabay. Di gapon kumutuo sa kadadlaw pa na siya gisulti ana. Di na ko mahitabong mutuo pa ko. Kay kapila na niya gisulti nako pero mao gihapon dukirok ginantawhana bisag unsaon. Ay naunsa biya tao, no eh. Tinuod, masayo pang yung tao. Pero ayaw sa kuhay sa iyang katungod ka magbago. Murag imo naman hinuon na siyang kuan Gihukman ako. o gihukman. Basta wala ko Usa ka pagtuo ba, nga eh? mausap pa na siya. Ang ako na lang nga kada sweldo niya ihatag lang gid unta niya iyang sweldo diri nako aron motuo ko nga wa na siya maginuang. Unya, Ay gihatag man sa tuo niya iyang sweldo. Usay payslip na lang. ano? Ang butangan na niya.
Di naman sa ko maminaw pa niya, kay useless maghihapon. Maminaw ko, di maghapon ko matuo. So, mo, ragdagan nanay. Ay, naunsabi taon mo, oy. Usa mang pakausap sa dagat sa inyong kinabuhi. Kung kamo mismo nga mga hingpongdan, dili mo muhatag og higayon. Kung may mga sayupan, kung nakasaman, pasaylo Ug humanana, di na magpakasa pag-usap. Nay, dili entaw na ako ang angay ni musultihan, ana. Kay dili man ako nagbinuang siya man. Pwes siya mo sultihi, ana. Asa ba ng bana ni mo, be? Tuas banyo, nang laba. Oh, tiyaw mo na ng laba. Sa una, di man yun ang laba. Pero karon ng laba na. So, bote pa sabot, may kausaban na. Ah, abi kay nang laba may kausaban na. Nagtuod ay ka nga ang gilabhan ana among mga sinina. O, unsa na yung gilabahan? Iyarang brief oy. Sorry. Be, ari una ko, be. Kung nakasa, magukadi ato. Wa na magpagsabot nga magpakasa, gyapon ko sa umaabot. May katungod sa ako, di ba? May katungod ako magbago. O nga nung ihikaw magkinininyo ka na ko. Ingo na balang yun di anak, tiga ang imong kasing-kasing. Ha? Oy, nakapamahaw ka na, Pikto. Nay. Nagawyaw ka man gudihang ikaw ra usa. Ako anay, karang gigamit ako akong imahinasyon. Sa imahinasyon. Imagination ay, akong imagine ba? Imagine akong giistorya, akong imagination. Pero wa pa ka masugde. Na, happy na gali ko mamanay, pinasugod na doon. Ginoo ko taon ninyo eh. Dali na nga rebe. Mag-istorya tang tulo niyo ni Brenda. Ah. Dali na repekto. Paminaw mo ha. Ako, tiguang nako. Og di gyud unta ni angay na kong buhaton. Kay kamo minyo na mo. Hausa na mo ka pamilya. Pero timan kung ang usa ka sayop, inyo lang pasagdan. Kuya, og mo dako, nyag mo lipang pa unyang kagaw. Og dili na unya hinuon ninyo makontrolar, og basig mahimo pa unya kining kanser sa tuyo. Nay, Nakita man gud nako ang inyong kahintang. Gamurag pulos mo mga kuan, plastic. Maay mo ipamutang sa dili malata. Unsa man ka, Pikto? Nay. Saad ka? Nga dili na nimo usbo ng imong sayop kadi adto. Nga namabay ka. Nay, bida sa din na ano kung buhat na taon-taon na. Ha, kanya adto ra to. Karon ako buhat ang buhutan na kay kunay. O nakadungog ka na, Madonna. Misaad aspekto. may nagkaroon na siya ni Saad. Kapila na ni Saad nay, pero mao lagi hapon. Na maugani. Nga dili ka ba di ay na makahatag og higayon sa sayop niya kani adto. Ug pananglit ikaw ron ang nakasa. Unya gusto na kang magbago. Unya dili ka na pasayloon sa imong gibuhat. Malipay ka. Ug ako mo iyang inanaon. Di ba ko mamugos? Ambot na mo, Madonna. Samang pagkahusayan ni usaon ko man paghusay ninyo. Usaon pagbalik sa inyong kamalipayon kani adto. Kuningon ana ka nga mahuna-huna. Tarong na, Madonna, kay dili ka perpekto. Tao kausap nga masayom. Basta nay, ingon pa lang nung kang kanapo ko na siya kipasaylo. Sobra pagid gani. Pero mao man lagi hapon nay. Nya, sa imong pagtuo, mutuo pa ka ko na iya mga gipanulti. Sige lang na, may problema na. O dili siya matuo, nga nag-usap na ko. Sige lang. Adi mo kung makabaso niya. Pero kung kalinaw sa pagpuyo ang ipangita na, murag kuli na kinamahitabo na. Sige lang na, ang importante, mao ang mahalaga. Awara, nakadungog ka nay. Sincero kay ka, pero naghinanggaw gihapon siya. So dili gid may tabong mausap pa ng tawhana kay dagway ana, hangul. Ako hangol bitaw ko. Nya ikaw, unsa ka? Laog. Sa, laog. Uy, pagtarong uy. Hala, wag gid may tabo ko lagi laog ko. Kung unsay na anak ko manghatag ra bagyo ko. Nya, nang hatag day ka. Umalagay ni mo si hatagin sa imong pasaylo. Nanay. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe yung kay gisuko sa kong asawa nga rin ako. Pero nalimot siya nga sa akong kaminyoon. Sa among kaminyoon ni ay siya mo'y una nakasa. Igor ako ni Baos. Unya. Sultis nanay ni mo, pre. Nga, si Mari Maduna ba? Maugoy unang nakasa, dili ikaw. Ikaw igor kang baos. Wala.
Ay sus, salamok na kaya na pre, salamok. Naunsam ka. Sakto bitaw pre, sultihin nas nanay ni mo. Nga mo na sinugdanan sa inyong pagkawanik kalinaw sa pagpuyo. Tungkol kasi mo ay naguna-una og himog sayo. Kaya mo tuukas nanay, ang akong gangan na pre. Ay, gusto mo gas nanay ni mo nga magkabalik ng malinaw na inyong pagpuyo kanito. Ay mo tuog ginay. Sige. Oh, yapo ikapuslanan pre. Importante na ito mo to ha. Oh. Unya, kung sabi yung buhaton ha, di ba na yung kontrol yung anak? Abi ni mo, pre. Na ako naunahon pre. Kung sabi na pre, sige. Balangin sa imong asawa. Asa na siya nauna na. Okay. Okay, man. Balangin sa imong asawa nga muli lang una ka sa inyo. Ano sa mo? Kay wa man gyapon kapuslanan. Wa mo may anak. So, wa gyud ilami ang inyong pagpuyo kun anak. Nya, kung sabi yung buhaton ako. Mas laay pag maglagyo na mo, pre. Nga, muli lang sa ka dito. Kung makunahon na siya nga, makadawat na siya ni mo, mag-usap na ka. Muli ko sa mo. Muli lang. Basta mo kadawat na siya na ko. Bitaw pre. Ba, makanawat na lagi na pre. Ha? Mingaon man na nimo. O wala ka sa inyo. Muapa sa nani mo dito sa inyo. Oh, mayo ka do. Ha, pre do, mayo ka na. Suhay, pre. Drama sa ba? Drama? Para makamgo. Anay, may kay na akin ay. Gusto ko na akong gisulti yung duha taong maduna. Oh, sige. Dali ari utas maduna. Salamat ay. Unsa naman sa rin binuang nga pikto? Anay, may kay na ka. Gusto kang makasaksi ka sa among panag-istoryahan. Ano may trampas ba? Murag seryoso ka ani pikto da. Oo, nay. Kaya mo, uy, kalinaw among pagpuyo, nay. Gusto kong kalinaw, nay. Di naman ni katang ni Maduna. Lisod kay Permila may magplastikan din eh. Naibaw kong kalbaryo na kayo alang ni Maduna nga mong panagipon karon. So nakahukom na ko, nay. Nang mo pauli ko sa amo. Ubi ako nga ni nay para may kalinaw sa Maduna. Unya mag-usama lang ka sa inyo. Ako amang guna ko dito sa bukid ay para buhi ko. Unya, ang imong trabaho. Sige lang, mag-unsa man ang trabaho. Nya di tambal payon, gubot ang yapon. Magiyahay lang sa Maduna ni. O ginaot nga magmalipayo na siya ugwa ko din eh. Sige, ari na ko. Kadiyot lang. Ang ano? Di ka masugot, lang magpalayo ko din eh. Magbuwag ta. Bari ay, yabag ka. Mulakaw lang ka nga wala mo panghipusay mo mga sinina. Unsa may sulubo nimo dito sa inyo? Oo. Mga ato. Hasa to mga bulingon nimo? Dad ato. Di ko mula ba ato? Pamusta to mga bulingon nimo? O pag-ayo-ayos imong panaw ha? Aday! Probida, muna yung problema ron, huwag yung paggung akong asawa. Okay na yung magkalagyo eh. So sa ato pa, okay na niya magbuwag eh. Bida ba, unsay ako buhato na ni Bam, Ate Pres, palihog eh. Magbuwag lang yung kami yan eh. Usaban kung kamoy pasultihon, pikto. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Pikto, Ate Pres. Pikto? O, kani si Pikto, Ate Pres, pero minsan din siyang mag-away po siyang asawa. Pero hindi mo maglalis-lalis sana. Mga ano, hantun nga, niabot ang panahon, Ate Pres, nga nag-away. Grabe na kailang away. Bulaya si Pikto. Karoon, man pugong yung asawa, Ate Pres. Sound gusto ba din siya nga makabuwag yun siya taon, si Ambana o si yung asawa taon, nga si Maduna. Wag yung pugong, Ate Pres. Alayas dito. Bahala na. Mag-usap ka dito sa bukid. Mag-umako siya. Bahala ka dito. Wag yung pugong. Sound mo niya, Ate Pres. Be, mulayas baka siya? Bam? Ang gini, unsa man ni kaning gikasal pa ni sila gulyat. Dinasal ka ni sila. O, kinasal sila, Bam. Oo, kay muingon man og kanang musugot man siya mulayas ang iyang bana ipadapog di ba naman din nga asa imong sinahipusay mo Oh, mga diha. ipusay mo mga sinina. O, ganahan ka. Blakaw lang kang waydahay mo sinina. Daday mo sinina. Ito. Nga, wag yung pugong yung asawa taon. Saon man niya. Nalibog ko ang iyang asawa kung doon na ba siya gugma, doon na ba siya gugmang gibati nga to siyang bana, no? Beto ko nun yung paambitan na ari diri sa Juan 13 verse 34. Ningon diri ay, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo paghigugmaay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo paghigugmaay usab kamo. Manay po ni Jesus, no? John 13 verse 34. Kung mo iswag ka diri sa unahan, ari ka sa John 21 verse 15.
si Simon anak ni Juan gigugma mo ba ko nagutanan sa Ginoong Hesus, no? Si Jesus miingon kaniya at timana ang akong mga karnero, no? Kay niya naman sa Ginoong Hesus, Simon anak ni Juan gigugma mo ba ko? Og mitubag si Simon matud pa niya, oo naging oo Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Mao nga miingon si Jesus, at timana ang akong mga karnero. Kini but pasabot kining ilang relasyon karon ni Picto og siyang asawa nga akong pangutana, kung kinasal ka mo, doon na ba'y gugma ang imong asawa nimo nga musugot man lang sa mulakaw ka ningon mga niya, tawad mo sila po sa tanong mo sila at ito mo laban ng sanina dadag apil Kada kadi ko mula ba na. oo. Mao nga, mangutan pa ni mong Picto, kinasal ka mo. Kanang litan, huwag ka mo makasal, nakasal ka mong sawa, ang pangutan na, aduna ba'y gugma nga nagpaluyo ka ninyo. Kaya inikasal lagi sa pare, muingon man dito nga, hangtod sa kangturan, diin kamatayon lang ang makabuwag. Kaya mo na pare, dawaton mo ba siyang imong pana sa kasakit o kalipay, sa kinabuhi o kamatayon? Mutubag mo sa, patre. No, karon, doon na ba'y gugma nga nagpaluyo ka nito? Pananglitan og walay gugma, unya kinasal ka mo, wala man gi-encourage sa simbahan nga magbuwag. No to divorce. Wag yun. Naman. Muna nga. Taka silang garbo. Muna, mangutana ko, og doon na ba'y gugmang yung relasyon? Kay, wa mo makasal, okay na. Pero kung nakasal ka mo, di-encourage mo sa simbahan nga dili mag-divorce. No to divorce. Og pangakara, siguang pa may pasultiyon, alam po, no? Ig-alam po. May man may gulyat, kami mga bayot, kung di na ganahan ang laki na mo, mangitang glain! Mangitang glain! O di mi, nayakuha may bayot, di ganit ka yun, sa makita ng lain, Pedro, moingon. Ay, kanang sunod lang doon, kaganahan kong underwear na puti. Diwa na siya kauyon. Muna, lahi man ang lalaki nga straight o babae nga straight. Muna nga punta na kung wa ka mo'y gugma o karapang matigulang, alam po in town. Ha? Salamat sa pagpanagan dito naman yun. Kung ako ang pasultihan. RMN